everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla Libat. Maayo nang maibaw ka, nga bisag wa na mo sa kong kinabuhi. Kanunay kong naghandom ninyo, labi na nimo anak. Masiluhan ko. Layla, naunsa ka? Layla, nganong nangayo magkag kasaylong ako, Layla. Kuan ka ng... Kuan manggod. Nagdumot maguguni mo pa. Kay mamingi pasagdan si mama sa laing tao nga may matimana mo. Mao ka na, hindi basulan kong mayo, Layla. Nganong gisalikway ko ikaw. Kamo, si mama mo sa unang panahon. Pero karon, isaad ko nung nasamtang buhi pa ko. Ipatagamtam ko nimo ang wa patagamtami sa ubang mga anak. Salamat pa. Salamat. Salamat, Saba, nga miabot ka sa akong kinabuhi, Layla. Oh, okay na ta ha? Mao na to itong sabot. Ugma, adto mo sa mansyon. Adto ta makigsulti sa libat sa mahitabo sa iyang party. Ay, ano hindi mo malitok og libat, love, oy. Son, kalma lang ha. Kalma lang ang baba ni mo. Kaya nga naman dining baba na ko ha? Ubas bimbo? Tinuod nga anak si imong tito, kanang ginganlan mog libat. Pero, kahibaw mo. Wa pa. Kailangan isultihan mo ni mo ng imong nahibaw ang love. Mao na. Lausan ang gusto nimong isulti. Nagduda man ko ba? Nagduda sa unsa. Sabi kita tahan ni mo, love. Nagduda ko. Na dili gyud ang tinuod nga anak ni Tito Luisito si Layla. Unsa? Pagod. Ngano nagkasulti mo ka na, Rickson? Unsa may imong basihanan, be? Nga dili na siya tinuod nga na. Kay init akong dugo niya. Oh, mao ni gitawag og lukso ng dugo. Pero kung ako'y pabasahon na ng imong gibati, lahi ang akong tanaw ng kalagot ng imong gibati alang anang Layla. Unsa man sa ko na imong interpretation sa akong kalagot anang libat be? Nangigi og nahadlo ka. Unsa? Ako? Nangigi ko ba? Nangigi ko? Ngano ko tao mangigi magkuslibat? Nangigi ka. Kay doon na kay kompetensya sa inyo. Ug labaw sa tanan, nahadlo ka nga di ka mahatagan og importansya sa imong Tito Luisito. Ah, Gusto ko kung duda sa. Gusto no? tay. Sa kinsa sa guy, dili makurat anak nga kalit man na siyang bitungas among kinabuhi. Di na ni mo mapugngan. Pero ayaw ba't palupi ka ng bayana, Rexon, love? Uy. Basin, kalimtan na lang kanila. Sa tinuod nay,
Si Tita Teresita masadyoy akong guardian. Pero ang kwarta, gikan kang Tito Luisito. Mao nga kinahanglan mo trabaho ka nagtarong sa kumpanya sa imong Tito Luisito. Ako gani, naningkamot ko nga, matarong ko sa kumpisto sa creative department. Aron dili ko patangtang sa trabaho. Strictor ba kay Sir Louie? Kalainan sa kong gibati kanina, oy. Nga namatis panulting sa Luisito. Aw, papa na di ay. Ano man ko? Walang ko na konsensya. Pero, dito sa kumahimo mo atras, di na dyan mahimo dyan. Ano mas di miuot magmaya kong dugan kanina. Angtud gani ron ay, Pajud mo sa kung na si Sir Luisito. Sakang uya. Lay, Ah, hilak ka? waman. Hilak. Wala, uy, waman. Huwag ko maghilak, Tita Teresita, uy. Ayaw pa makak. Ah, Klaro kayo sa layo nga naghilak ka. Unsa ba'y mong hilakan, ha? Si... Si Papa, Tita. O nga nung gihilakan mo man ang imong amahan. Kanang... Naluoy lang ko niya. Luya na magod siya, God. Oh, Ako, gusto pa mong ko magiguban niyang dugay. well, mamasinta nga karong niya ka na. Mausab ang tanan niyang gibati. Og maningkamot na siyang mapuhi iha. Linhi ka una. May atuon lang ko sa kusina. Og tuod. Panahon na ron nga imong suhituhon ang tanang suok nining baya. Sige. Diha ka una. Sige, Tita. Gusto siya. Kinahanglan masuhito ko sa tanang suok kining baya. Paningkamot love, oy. Nga mahimo kang CEO sa inyong kumpanya. CEO? Ang katawan ka, baby mo. Way puruhan nga mahimo kong CEO? Wa! Paita sa di mo part bimboy. Di mo sa kamo alalay nako. Isultihan talaga sinuod. Best friend ko ta. Natural. Sultihan te kasi mo mga kuwang aron imo ning tarungon. O lagi. Mag-disco pa ta, love. Di na sa magkayo nimo ang pagsigigwalda sa kwarta parts. Kay naa na ang anak sa tag-iya. Bitaw sad, love. Paniguro, oy. Kinahanglan mabahinan gikas katigayonan ni Tito Luisito. Mao na nga mamauli na ta. Aron magpapugi-puwens ta sa imong uyuan. Ay, salamat. Nakatuog ni si Papa. Nagkalian rin ako ng Papa, oy. Pero, mo naman, kiwaw siya kayo mo sangpit ko niyong Papa. Ay, pero bahala na lang niyo, oy. Ang importante nga wa ko mabuking. Ug gidawat ko niya ngayang anak. Unya, makakaon pa kong lami din eh. Sus, lami agi sa mga kaon ganina, oy. Kadako ba sa nilang swimming pool din eh. Ay, Layla. Hangtod ron. Di pa dyan taong ko katuo. Na posibleng maako ni tanan. Kinibay? Maako? Kining swimming pool? Oh my God. Unsa naman ka? Ay! Ay, Gigs, uy! ayaw tingkag-tingkag sunggan. Lipay kay ka nga umaabot ka ng manununod din yung maumbay. Unsa? Ikaw ba, Sir Diggs ba? Hmm. Kalit lang kag tunga diya magmulto, uy. Kuyuwan ng tanimo. Eh, si kalit tunga diya sa luyo. Tingog daan? Paminaw. Kinahanglan nga maganadaanan ka nga naa ako sa imong layo kanunay. Ha? Mukalit radyo kog tunga. Unsa? Mao na. Ayaw sikasigan ang imong mga mata kay musamot kag kalibat. Grabe ni mo, uy. Huwag ka maana din akong mata. Hapit na kumaanan. Pero mao na to ha. Nagpantay ra ko nimo. Ha?
Kung ko taong bantayan man ko ni mo, Sir Diggs. Di naman ko bata, ako naman ko. Kini, Sir Diggs. Ganina ako tutuyok na, diba? Wala lagi ko kita og mga kameras, mga suok-suok. Kanang kamera nga gisuksok. Di na maklaro sa mata kay gagmay kay na. Wala nag-CCTV. Ah! CCTV, mao ba? Doon. Kinala magbantay ka sa imong isulti ng Rickson. Ilabi na nga kamura yun. Kamoy magkuyog-kuyog. Ano ko taong magkuyog man, mi? Kuyog, mi? Mao ka na ang may tabo. Tungod kay mangandam ka so maabot nga party. Ikaw di ay, Sir Diggs di ay. Nagagadlag ko sa isugo ni Sir Luisito nako. Pero nagtuo ko nga si Rickson na ang mo drive uban kanimo kung maglakaw-lakaw ka. Di lang ko niya, Sir Diggs, uy. Ayaw na supak-supak sa imong amahan kung unsa may iyang isulti nimo. Laila, kinahanglan nga magamping ka. Kay kung mabuking ta nga nangilat ta, aw preso tanduwa. Mo pa, Sir Diggs? Mao nga gamitag yun ang imong pagkamaayong mangingilat ng higayon. Kinahanglan makuha nimo ang katikayo na Sir Luisito. Kasabot ka? Pero... Sige na, sir. Katuog na. Kaya ron frisco ang imong utok ug mga adlaw alang sa preparasyon sa party. Ay, kanindot sa kabantagon. Daoy. As kaninduta sa akong katog dinis nindot og humok ikama. Bugnaw pag-ayo. Ay, liko ko eh. Hihaya na ko, naarago din ni Sudan CR. Di pares dito sa puy anak ko. Malili pa dito. Pahimus lang din akong maayo. Samtang di pa mi mabuking. Ayamat na noon. Kasayo sa dinanuktok ay. Kisa ka ni. Kisa bay. Good morning. Nakakauntog itis manok. Nagisimang ka. Prinsesa gud ka ining baya. Natural nga magpaubos gid ko nimo. Ano sa'yo man ka nanuktok? Magpahibaw lang ko nimo, ma'am. Nga doon na tayo meeting para sa imong party karon. Asam ta mag-meeting? Uban lang ako. Bisan asa, okay? Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Layla Libat. Prinsesa gud ka ining baya. Natural nga magpaubos gid ko nimo. Ano sa'yo man ka nanuktok? Magpahibaw lang ko nimo, ma'am. Nga doon na tayo meeting para sa imong party karon. Asam ta mag-meeting? Uban lang ako. Bisan asa, okay? Unsa? O gano ko tao mo uban ko nimo bisan asa. Mao lang. Ako ko daw mo plano sa imong welcome party. Muuban gyud ka na ako bisan asa. Unya. Dili ko nimo pitlokon. Kahugaw gud taon nimo gunahuna. Peace na lang gud ta. Peace imong mata. Ay kung ilara. Gano'n nakasulti mo kang giilad di ka, ha? Hoy, maila si mong nang na imong ilong ay nagsultis tinuod. Aw. Mangingilad sa di ka. O ganun nakasulti man kuno ka anabi, nga mangingilad ko. Tungod kay matod nila, kung gusto kang makasakop og kawatan, magpatabang kag laing kawatan. Sama nga, kung gusto kang makasakop og mangingilad, kinahanglan ka mausa ka mangilad. Sa ato pa. Murag ikaw ang mangingilad number 1 ug ako ang mangingilad number 2. Oh, Di na ta maglalis, anay? mao gyud.
Tingban na lang na imong kalagot ako eh. Kaysa pagkakaron, kinahanglan tabangan una ko nimo ug ang ako amahan. Okay, ma'am. Okay. Kano? Sige ha. Maghuwat lang ko nimo sa silong. Oh, sige. Maligo pa ko ha. O banangit pa kong papa. Papa? Reklamo? Wa kay angay ng musangpit ni Tito Luisito, Papa, oy. Oh. Wa kay angay. Di ka na. Tunawa na. Kapi na kong pis. Gipis ka, tawahan na. Bisiton, magikuning tawahan na, oy. Murag ani, di ko masangoy ni Rexon. Pero, kinala mag-amping na lang yung kong maayo. Ala, Papa. Masud ko, ha? Pa? Gidadan ta kang lugaw nimo. Ako nalang may daini kay aron makakaon kag sayo. Yan. Layla, Anila ni dinhi, ibutan ako sa gamay lamisita pa ha? salamat, anak. Gikan karon pa. Ako na'y muda si mo pagkaon din si mo kwarto. Ug ako na'y mo pagkaon himo. Sige, sugod na ta. Unya, di ka kapuyan. O gano'n kapuyan man ko. Natural man gina sa anak nga musilbi siyang amahan, diba? Salamat nga nakit-an ka gyud, Layla, anak. Okay, di na ta masig tapi. Kay doon na may lakaw si Rexon ron pa. Asa man mo manlakaw. Wa man tong musulti si Rexon kung asa mi. Aw, basta kay bahin ni sa umaabot nga party pa. Mao ba? Mao nga, ay, manangid na lang kung daan mo ha. Nga manglakaw mi og si Rexon ang akong kauban. Hello, Tita Teresita. Oh, Venus. Niya ka man lagi. Gipaanhi ko ni Rexon, tita, kay tabangan na mo ang pag-prepare sa party. Oh, maayo kon mao ka na. Aron maandam na ang tanan. Tita, lipat pa kitang tinuod nga anak ni Tito Luisito? Oh, lipat gyud. Love, hain naman siya. Naara. Kanang nanaog sa hagdanan. Siya? Tita ha, dugay ko nagakanaog. Siya cute? Ula gilaf. Kanang naog sa hagdanan. Mauna siya si Layla lipat. Rexon, ang imong ba ha? Kalma lang. Okay na ko, tita. Dawat na ako ang tanang pahitabo. Nga kinahanglang atimanon ako siya. Kay siya baya ang prinsesa na tong libat. Hello, nanak ko. Ay, sorry ha. Nadugay ko. Ready na sabi. Atod, laila di mo. Akong girlfriend si Venus. Hello, Miss Al. Sabi po't pasabotan ng L. Sa Miss L ni mo, Ma'am Venus. Libat na no. Miss Libat no. Dili, uy. Layla man kang imungan. Miss Layla ang but ipasabot, ana. Abi na ako, lipat. Oo niya. Unsa man mo? Mag-meeting man ka mo. Bitaw. Dili ito mag-meeting din ni Love, uy. Oh, asa man din mo mag-meeting? Mas dindot kon adto mi sa gawas mag-meeting, tita. Mahimo ra mo gud kun ano lang ta dinhi mag-meeting. Wa pay gasto, di ba? Kalaay sab, uy, kung nahita mag-meeting din ni, uy. Ganahan ko mukha nag-pizza pie. Sige, sige. Ato ta mag-meeting sa pizzahan. Hi! Late na ba ko? Ha? Oh, Ah, uy, Bimbo. Part. Ay nagtutuki ang among prinsesa kay masuko ra man nagtutukan. hi. Hello, ako si Bimbo. Ikaw si Layla, no? Oo. Ako si Layla. Layla Libat. Nice meeting you, Layla. Ay. Dali na mo eh. Malakaw na ta. Aron maka-meeting na ta. Ay, tapaoy. Ako pa ito Papa. Ako na pagkanon. Oh, Sige, sige. Magpaabot mi sa ubos ha.
Hello, Papa. Good morning. Nanachid mo final nga pamahaw. Kaon na ka, ha? Kagwapagod sa kong anak karon. Nakakay lagaw. Nalimot ka pa? Nagilis jud ko kay mag-meeting gud mi karon para sa party. Humanin mo kaon, malakaw ni jud mi. Aw, oo. Unya, naaramang kaha si Rickson. Oo, naara, pero ato mong gikonomi sa gawas mag-meeting pa. Mao ba? Sige, pag-amping mo. Ug ayaw panaganas pagsulti nila sa imong gusto, ha, Layla? Upa, oy. Dili ko managana. Pasidanaan talang ka nga may pagkamal dito si Rickson. Busa pangandam na lang daan. Ha? Anad naman ko ang mga taong way respeto na ko pa. Nagdakugod ko nga na ako sa lugar nga gipuy-an sa gitawag sa uban og sagbot sa katilingban. Sagol-sagol kung tao dito. Pero, dili ko tinuod nga sagbot mong tanan god. Ayaw ka balaga. Mahanaw na ang tanang problema nimo. Bahin sa kakabos. Og niya ng imong lipat nga mata. Kaya ang labing gwapa o gwapo. Mao katong daghang kwarta alang sa uban. Pa, Pero para nako, ang labing gwapa, mao ang mga taong nga buotan ug ligdong ang kasing-kasing. pa. Kadugay ko na nang hit sa libat. Na, nagpalapat pa to sa papel. Ay, siro pagsulti ana, oy. Wato lang ko na to si Layla. Relax lagi kay bay. Natural. Anak na ni Tito Luisito ang atong gipaabot. So, magpaabot ha. Relax. Da, makalakot mo gud kaayo eh. Karon pag gini mahitabo nga magpaabot ta sa usa ka tawo una pa ta manglakaw. Binos na unsa man ka. Nganong di magkakahuwat nga. Mao naman na ang umaabot nga boss ni Rickson. Part. Ay, rugod ko pakulba eh. Bitaw. Nahasol gid hinuon ta ning hitabo ah. Naunsa man mo eh. Mao mo ginang kalibutan ba? Na ang kausaban. Asa naman ka mo laban bimbo ha? Ngano ikaw may mo rason diha para sa libat? Binos, hinahin ang tingog ni mo. Barkada ta. Pero murag kinahanglang muyon-uyon mo sa mga panghitabo karon. Kay anak man as tag-iya ing dapita ang miabot. Ay nagugpay nung dumi ang bihana. Kaya maglabad ang akong Labadi mo una ako, Rickson. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!